Guys, oy daghan kay maglalis sa aning kuan ba kani ganing anang uso sa Facebook nga dapat sayo magminyo kay nag 40 mara daw ni mog friend imong anak. Para lang sa kuha guys no, depende lang jud na siya sa status sa kinabuhi ang imong ka-happy sa kaminyoon or kanang imong ka-happy sa pagsayo og minyo. Kay pag status gani mo sa kinabuhi sa gagmay pa mo pobre kaayo mo, di gyud magka-interest og kuan oy sayo og minyo. Labi nag pobre imong ginikanan, wala may mga kayutaan, wala jud mo. Di jud magka-interest og sayo og minyo. Mauna nga dili jud para sa ilaha ang sayo og minyo. Di jud ganahan. Pero kung isa ka katao nga nag-iisa kanang isa ra gani ka kabuok sa wala kay igsuon or duha ra mo gamay ra mo sa imong family unya imuhang family is nanay ano daan kwarta kanang medyo nanay kaya ba kwartahan dili mo kwartahan basta nanay kaya dili kay lisod inyong kinabuhi unya gamay ra pa jud mo sa family murag feeling nako diha nga kuan diha dapita nga status sa life is okay lang sila ang sayo magminyo kay dili sila pressure sa kinabuhi ba nga hala basig magkalisod ko pag sayo ang minyo ingani kay naman sila kuan na naman sila kaya daan na naman sila kakayahan daan murag dili kay sila worried. So mulang pud nako ang paglantaw sa bahin anang lalisan sa kaminyoon nga sayo magminyo kay para mura ni mo friend tinuod ba na siya mura jud mo siya kuan kay gamay ay ano ra inyong dili pa katiguang ano na dako ni imuhang anak pero depende ka na lagi depende sa status sa kinabuhi depende sa status kung asa ka gikan pobre ba ka or dito na ba kas nay kaya so ana lang guys.